Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Barugan ko na lang yun nga si Mateo mo'y amahan ni Day Barbie. Mahimo mo kahang higugmaon si Mateo? Dili pa ko makatubag ana sa pagkakaroon, ma. Usaray akong kasing-kasing. Ug ako naning natugyan ni Anton. Maumang gani nga... Nga unsa, Sara? Nga gilikayan gyud nako nga matintal si Mateo nako. Nailad na ko, ma. Og dili na ko makatugot nga mausban pa ni. Pero makapasalig ka ba nako? Nga ideal family ang pamilya ninyo ni Mateo? Nganon dili. Ako ning isa adi mo, ma. Og kun mahupay na ang akong kalagot ni Anton. Ambot lang, mangambot lang gyud ko. Basig, tuphon ra ang akong balatian sa kaluoy ni Mateo. Og mahimo ko siyang higugmaon. Sara, Sorry, nadugay ko sa pagpauli. Nikaon ka na? Mikaon na lang ko. Wa ka masuko nga nadugay ko. Usam siya ako mahimo kung masuko ko. Mag-aaway lang ta. Wa ka magselos? Imo ka parang hindi ang gipagkikitaan nimo. Nganong magsilos mo ko? Enjoy man ka. Yes, enjoy ka ayo gyud Anton. Pero nangita biya nimo ang akong cuz. Ha? Kinsa? Ang akong cousin. Og nalipay siya. At last ko no, napalgan ko na ang akong man of my life. Ay, Dili ka mo tuo. Nga ikaw na maong akong man of my life. bito oy. Murag guilty lang ko ba? Kaya wa ako makahuwat nimo sa panihapon. Gigutom magugay ko. Dito man kakamkaon sa inyo. Wa oy. Di man di kanikaon. Diha ra gud sa mga karinderya gud. Mga limpyo man sa nang ilang mga tinda diha ba? Ug lami pa gyud. Lami bitaw na sila timpla. Doon na ba ako'y suki? Sige na, mamahuay na ta. Okay. Dugay lagi ka. Dito ko sa kwarto ni Mama. Dito ka ni Mama? Dugay ming nagasultibahin sa bunyag ni Day Barbie good. Sa bunyag ugma ba? Tuod ay akong patambungan si Papa ha. Okay. Amen lang unya ni Papa Mateo. Og kung dili ka ganahan makiksulti niya, biya ilan dayon inig human nimog amen. Di mago hadlok ni mo papagod. Pero Unsa? uwaw ko. Nganong mauwaw man ka? Sige siya tanaw na ako. Tingali gigopuhan nimo. Uwaw ko. Pero okay. Unsay okay? Imo siya imbitar ba? Lipay siya sa Monica. Mateo, kung niya na gani si Papa, ayaw gyud tawag munyika nga tong anak, ha? Samot. Say samot. Ang ganahan manjud ko tawag ako anak Monica. Mateo, nagbinata na sad ka. Ayaw lang suko, Sara. Lakaw lang ko dayon. Human amin ni mo papa. Ayaw lang suko, ha? Morning, Ma'am. Kopi latte. Kopi latte. Lati, mayati karon. Kopi ba? Kopi. Tarong diha ha. Kopi, Ma'am. Pero oy, in fairness, no good boy kay karong buntaga bugay. Ngano man? Bunyag naman ni Monica. Manang binutan ta. Onyag bunyag sa ilabot. Kinahanglan magbinutan gid ko, ma'am. Ay,
Dunayon niya ko ni mo paubanon, di niya ko niya ni mo paubanon. Uy, kay ko. Taro ang sinultihan ni mo ay deduction karon. Sorry, ma'am. Yungit ko gamay. Pero Bugart, Ma'am, muuban mangyug ka. Uban yug ka, uy. kay... Kay ikaw may mo drive sa auto. Oh, labing mayo. Kay drive, dasmag na itong... Tarong din na ha. Tao, joke na. Ay, ganahan ko ma-happy ka ni... Gamay pa ng morning. akong apo. Di pa ko gustong mamatay. Ah, kira na, ma'am. Kaya ba, kung Ikaw di pa... di mo drive sa unwa mas Anton. Nya di sab ko magkahibo sa pagmaniw sa auto. Una nga kinahanglan kag yung makauban. Ayaw lang po kuno na kung kisay mo pa-drive ma'am. Hmm? Kaniagi kong willing mo drive ni mo. Unsa? Laro ha? Sa imo pang auto. Lagi. Ganahan ka. Ay, Ha? sorry ma'am. Dari Kadiyot padool, lang. padool ra dire, padool, padool. Di ko, Ah, di ko. lagi. Kadiyot lang Ha? lagi. Kutawa di ka, kopi latte. Ha? Ha? Para ni mo. Ikaw ba? Hey. Na. Unsa man ako ini ka no sa paglakaw aron mo tambong sa bunyag. Unsay ako ipasangil imi. Ay, naimo na hinuon ako ning problema sa imi da. Anton, hi man ka. Oh, nagmata na siya. Unsaon ko man pagtambong sa bunyag. Uy, giganahan oray kang gisuluban sa bag-o nimong sinina, no? Tingalig mo hilak o niya ka ha, kung mabubuag tubig ang imong o. Uy, sige lagi. Tawa mo ni ka. Sir Rick, balik ang pultahan, Mateo. Tingalig mo sod ang mga lamok. Ay, tuod no. Giganahan tingali, nga giilisan siyang bag-ong sinina. Induta mo ni ka. Bunyagan man karon. Nalipay bitaw kaayo siya, Mateo. Lipay sa munika kay Kristiyanos naman. Saro tanawa ko. Oh. Patanawon gyud si imong kagwapo. Ang ngayon lagi kasi mong gisulob karon, Mateo. Gusto man ko lipay ka. Gwapo ko. Gwapo kaayo. Tinuod. Tinuod lagi. Tanawa. Hangtod ang imong anak, may tando nga gwapo ka. Tinuod mo ni ka. Lamat mo ni ka. Wala lagi ko ilis. Giyon naman gud ako ang bata. Hagwa sa si Inday Bay kay mag-ilis kog dali-dali. Ayaw lang dali good. Ikaw gyud. Ako kugos mo ni ka ha. Ako pakitan mama akong munika ha. Mas maayo pa aron makailis dayon ko. Dali munika. To lula ha. Gwapo ako, Nico. Ay, ikaw sab. Wala ko tunganin mo itiyo. At lagi si Inday Barbie, gwapo sun. Liwat papa no. Kitang papa. Ako god. Ay, ikaw din. Tari. Uy. Ay, ikaw ma'am. di ay na Bugart. Sabi ba na ako na ay na lang. Lain na, mama. Ay na lang. Ay, ikawas Ma. naman din nga akong apo, God. Bibi, wag ka gwapa sa akong apo. Uy. Gwapo man yang papa. Ginto lagi ya, papa. Ako god. Ay, ikaw. Ngawa ma. Ikaw lagi. Kedua naka-bugart ha. Kedua naka. Bogart, Ah, ikaw ba? Mura ka naman hinuon ko. Si Mateo, oy. ada? Ay, binuangis Mateo. Huwag kang kakita, anak. Ulo. Yun sa rin Mateo, ma'am. Ayaw lang. Ayaw ko pasulti, ha? Ha? Mura kag... Na, tampalungon ti ka.
Wa ka kakita na nga gwapo ang papas mo nika. Lagi kita. Oh. Awa, may pamama, kamaupa. Usaman ko na yung nakamawan sa imong mama, be. Gwapo yung papa. Ako naman no. Ako naman no. Ako ang papa, manika na ako. Uy, ikaw. Be, ang binang bata, be. Padali si Sarah tingaling mauwahitas misa. Guwaba ta mao. Ayaw atag bugar ta kay batignaw. Dili gyud din ako ihatag anang batignaw. Ikaw na sa Tuon sa nako Sarah ma ha. Batignaw. Sige. Kita, papa. Ikaw pa bugar ta. Agi. Okay, mamay. Ito naman taon ko, mamay. Aragi ka ako nagpugong ragyod ko ha. Imo pag yung sumugol si Mateo hasta ko. Damay dabayon pa ko nimo. Apit ka kalitong. Kay gigas ko mo ni. Gigas ko mong. Ay mao gani. Tumatio, ba? Ikaw ba imo pag yung sumay-sumayon si Ay, Mateo? nindot guys ngugon ba ta, mamay? Dali kayo masuko ba? Murag ikaw. Basit pa rin ang dunga, mam. Hilamay. Unyag kulatahon kang Mateo. Mudayon ra ba kag palaban? Padugag pusta. Ay, ayaw ko na, ma'am. Mabuham sa tan sa Wow. mga. Bantay lang yung kanako, Bugart. Bantay lang yung kanako. Uy, ulo! Mihila! Hila pa na ko munika, mamay. Tanawa, mihila ko mayo. Nga, imo kong kikasapan. Hilom diha, oy. Itsa na ko, be. Hilomay! Ikaw, itsa na akong buwanga ka. Ulos ka lang yung tinguang da. Dali na kayo. Tara, Bugart. Mamay. Uban na to ha. Kaya dali na. Dadun ta kang mama nito ha. Tingali kay gutom ka. Dali na, Bugart. Patut ya, ma'am. Sige na. Tingalig tuan na to sila simbahan da. Anton? Doon na ka ba'y lakaw? Ha? Wa man. Ano sige magkagtanaw sa imong relo? Uy, ang kinsa marong mibagting. Murag ako. Ako sa susiyon. Sa umar na paglakaw nga mura nag-atang man ni Permis Amy. Tuan na gidon sila simbahan. Gusto gidon akong tambong sa bunyag sa kong anak. Sige lagi kag tanaw sa imong relo. Doon na kay gikasabot? Ay kuan, giimbitar mo ko sa usa sa among membro sa banda ba. Katugong gikauban ako papangantan mo sa restaurant ko. Giimbitar man di ay ka. Ngano mo ka musulti dayon ako? Ha? Imo kong tugtan nga mo ato? Of course. Musugot ka? Yes. Tugtanti ka. Basta makuyog sad ko nimo. Oh, unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!